pangkatanon si former congressman, former PLLO secretary, Attorney Jing Paras sa kabahin aning ilang kasamok dito sa NBI nga gipasinginlan ang alias Ken nga mao kunoy nakaingon nga dunol-dunol og mga maanyag. Nasa tong linya si Congressman Jing Paras. Congressman, may buntag. Ay buntag ko ka. Musta naman ka diha kong? Okay ra ka diha? Ever okay. Very good. Wala may baha diha sa Manila. Kay balo ka man aning gobyerno basta mo saway ka sa atong panggobyerno sa pangulo nga walay silbi. Mahimo yung kang object of their harassment, so to speak. Oo. So, unsa man ka tinuod, Congressman Jing, matod pa kana si Congressman Jing Paras, matod pa sa mga taga-NBI nga panchicks kuno ka sa una pa hantod karon. Is it tinuod ni Congressman? Laim sa kay mamabay ta. Dili man tamang lalaki pod. Well, unang-una, that's a figure of speech na siguro ng pang-chicks kay Tinaad bitaw. kinanglan matag either asawa, girlfriend, o darling, o may itawag na to. Di man ta mahimo nga walay nagmahal, di ba? Pero when it comes to mga prostitutes, mga call girls, dili ta na. Patay labot na. So, ang naitabuan kaning ni ang si alias Ken, dugay na nako ning kaila. Unya, usa ka adlaw, mga 2 years ago, more than 2 years ago, niari na sa akong balay, iya kong kuha man siya manager sa mga talent, o tig-produce po ni siya og mga movie production, no? Niari na siya in 2022 or even longer. Kailan ako na siya na yung about 2 years ago, niari na siya sa kumbalay. Ningon siya nga, kung invest ba kuno ko sa movie production. Ningon kong dili na ko sa ana kay labi na biba, dili ta ganahan ng biba kay dugay kayong makasingil, no? Ingon siya nga, kung guwapa kay ni ako ang mga artista, guwapa kay sila, mauni sila akong hatag ining top official. Uy! Unay ako ang unay kwaon aning top official, yun siya. And kung ba, wala na po kumutagad, wala ko mo invest itong iyahang offer. So, I just ignored it. Until kining ni ang present time na ay daghang mga panaway sa kabahin sa corruption, kabahin sa mga mismanagement, incompetent sa mga official na nagpadagan, o labi na immorality sa mga opisyal. Atong una nga kinahanglan siguro ni sila og naay ilang sala sa publiko, sa katawhan, atong i-expose. So akong nanumbalik na ko katong iyahang giistorya aning bayot na bugaw, no? Tim, kinis alias Ken. Pareho mong Bisaya, ha? Pareho mong Bisaya. Bisaya, So ako siyang pangutana, I called him, kung nahibawan ba ni mo, nahinumduman ba ni mo, alias Ken, katong imong giistorya nako kabahin itong usa ka opisyal nga imong gipanagaan og chicks
Siya, nangilumlum ko ato. Ingo nga, makaari ka ba sa balay, magka-istorya ta? So pag-aari niya dire sa akong balay, itong May 17, ingon siya nga, nailumlum ako ato kong. Kay ako may gatag og babae ato. Unya, ingo nga, willing ba kang mo gawas nga imong istorya. Siya willing kayo. Siya nga ako mangaling makontak pa tong mga babae nga akong gihatag. And siya, pero lisod po atong i-expose sa mahandlo po ng mga kuan, ang mga babae, o walay bayad. Wala sila'y pareharon. Kihaan sila, lagson sila, naapot sila yung mga paggastos. Ingon ko nga, wa pagani ta magkahibalag anang mga bayana, wa pagani nato matuki kung tinuod ba gyud nga ning imong giistorya. Ayo sa di sa tawag istorya kabahin sa lapi. Ato sang og mahimo ako sang ibalag ng abogado para ba maberipika kung unsa ilahang experience ni ining top official. Ingon siya, sige, pero siya ka, huwag na ay mugastos ani kung si Congressman Libiste, dato mo na kayo. Pasig mo ang magyo, nga maoy mo finance. Ay lang sa anang kabahin sa kwarta, Ken, Alice Ken. Ato sang tukion ng mga babae. So, yun siya, sige, ako ang i-assemble, ako silang tuon. So, after that, nagsige na siya na ako hasol. Nga, kanus aman, kung nga, di lang sa ta magdalian kay mangita pa kong abogado nga maoy mo interview anang mga imong giingong mga babae kanimo. So, that was May, abot ng June, bisag asa ko, matawag siya nako, sige gyud siya og hasol ba. Pero wala ipakita ang mga babaeng yang giingon nimo, Congressman Singh? Gipakita lagi, pero dugay na. Pero aning bangko katong from the month of May until June, wala ipakita. Wala ko kahibalag anang mga babae until July. Ay, dili man pwede ang abogado nga makikita pa. Busy man. So akong gitawagan tong akong classmate na lawyer nga may law office. Unya, ingon siya, dili pa siya pwede kay busy pa. Pero in the meantime, sige gyapon og panghasol ni si Ken. alias Ken. Ingon siya, unsa naman to si Kong? Kay gatoo siyang ako ang istorya si Libiste. Si Lian. Ingon nga, wala pa kay Visitos Kong. Ingon ko nga, dagan man gusto siya mga kaaway. Itong dili pa ako makontak. So, sige gyud. Until finally, in July 8, sa iya, sige siya panghasol na ko nga, naanak ko no, ready ng mga babae, istorya na sa abogado. July 8, nagtawag ng ako ang amigo, siya nga, naami, next week, naami inuman sa ako ang partner, ako ang abogadong kauban. Basig, og ready na lang imo ang mga gusto nimong ipa-interview, dadun nimo dito sa usa ka lugar, sa usa ka restaurant. So ako siyang finally, ready na tong lawyer. Asa naman ang imuhang mga giingong mga babae nga may experience ni ining top official.
Ingon siya, o sige kong, akong i-ready. So, finally, in July 15, nagdala siya ang 4 ka babae, iyang gidala dito sa restaurant, nga dito tong ako ang mga amigo nga duha ka abogado. Og we were in the restaurant, ako, duha ka abogado, og 4 ka babae, og siya. So, freely, ga-istorya itong mga babae. I-interview sila ni Attorney Mendiola o freely, ga-istorya sila sa ilahang mga sa customer. ilang kahintang, sa ilahang experience, itong top official nga, very, very top official sa pamahalaan na to. Gimension nila, Oo. Congressman Jing, o kinsa ni mga opisyala? I-mention mismo. Di Ay, lang na ako i-mention ron. Ayaw lang on air, ayaw lang, oh. Nakaibalo naman mo kinsa na. Pero, kanang opisyala, kuha gid siya daghang babae o unsa pa yung mga perversion na anak niya, i-istorya sa mga babae. Yun niya, ang akong amigong abogado, si Attorney Mendiola, he took down notes. Yang sa ulo, ang ilang interview, istorya sila. Unya, wa man mauman, mga may kaon man kaon na yung istorya na po, naminaw ra ko, naminaw ra po tong si Attorney Rondain. Itong akong classmate, kay usa naman ka lawyer mo oy nakig-istorya itong babae og ni alias Ken. So wala mahuman atong adlaw. So ning pahinomdom siya o unsa naman kuno tong ilahang bayad. Ingko nga wala pa man mahuman. Wa pa man gani mo ka. Wa pa ma-consummated ang crime. Affidavit, ha? Wa pa ma-consummated ang crime. wala pa man mahuman og istorya mo. Atong i-schedule og lain. So, na-schedule na po og laing adlaw. So, wala kwartang involved so far. Ha? So, na-schedule ni siya sa 26 of July. Pero, niadtong para man tayo, ngay na may video, wala may gihimo, wala may papeles nga gipirmahan sila, unsa diha. Istorya naman. Unya, take down notes tong usa ka babae, ningon siya nga mao ni nahitabo nila. Tulo ko nung sila ka babae dungan. Muni na kabahin sa ilahang vivid story. Ang ilang encounter with the top official. Congressman Jing, anong na-appeal man angan aning Ralph Recto? Nakakuha na din si Ralph Recto? Na-customer na din aning mga bayana? Kay mo mang dimension. Nagawas na sa balita, Congressman Jing. O niya, awang gani siya motubag yun, ani? I will not confirm it na he is the top official or not, but basta maingon lang kung top official, no? So, si Melvin may ga-mention na si Matibag man, basta ning istorya tong mga babae nga doon na sila customer na mauni nga ang pangalan. So, anyway, na-schedule na po for July 26. Pag abot na po itong July 26, tawag na po na ako sa alias Ken, nga, mahinayon ba, kaya kay dili ko no siya makahimo o kay naasya sa Cebu, ingko nga, July 26 pa man, yun siya nga, sige. So, dito na po, unta, no? Magkitlag usab kay humanon tong interview o mo-execute silang kapilabit kay willing man silang mo istorya sa ilang kahimtang. Kaagi, no? yes. Kaagi, Pagka balik nila, mataywa naman mo kuyog tong uban. Usa naman lang kababae nga gikan itong
sa upat usa na lay ning abo ni balik ug nagdala siya dain nga babae na ang ngalan ay Julia. Katong na-interview, Congressman Singh, sa TV nga kuwan, nga nagtapon sa naong. Na interview sa TV bakakon kayo to. Ngalan ito niya Margaret Season. Og tinuod pa siyang mo istorya ngano mang magtakuban man. Di magpa-interview unta siya tubang iyang ngalan og tinuod pa bang iyang isgutan. Gitudluan ko no siya nga unsay isulti. When in fact ang tinuod sila mismo mo ay volunteer sa ilang agi di tabahin ining opisyala. Kantos Margaret, Congressman Singh, naaron sa kustodiya sa NBI, gikuptan to ron siya? Wala na, gi-release na nila. Na do kay Balo, o gi-release na po itong alias Ken. Kay, o human trafficking, dili pa ito ma-release. Yes, non-bailable. O, kay non-bailable ba na, or whatever, no? Pero, mo ni, no, mo ni nahitabo. Let me continue. So, yung July 26, niabot sila, duha na lang kababae, o kato si Julia, makita man dito, ilamang pakita tong video, na ulahi gani kong abot, na una nag-abot to si alias Ken, o kato si Julia, o katong alias Roxanne. So, nag-interview na po unta si Atty. Mendiola, no? Congressman Singh, pilay edad ani bana-bana ni mo ni mga bayana? Mga kuha na ni sila, mga in their 20s. So sagbay-luwag pag yun? Mga batanon pa, mga 20s, sana na. Dayong, mo interview na unta si Kuan, naglingkod na diya, naabot ko, nagsugod ng interview kang Julia, istorya si Julia, niya ningos Ken, kani mo ipaborito, kani si Julia, mo ipaborito itong top official. Dugay-dugay na ni siyang ako ang deliver dito. Onya niingon mas Ken na di sa tama padayon ani attorney. Pangayo sa make down payment kay interview naman ta. Ingon si Atty. Mendiola, wala may labot anang sa bayranay kamo. So ingon ko nga wala patraan ng bayranay kay wala pa man mahuman. Wala pa man mabutang sa papeles ng inyong gipanulti. Ang atong sabot nga i-file na to sa korte na, sa piskal. Wa pa gani ma-transform into document. Mangayo na ka. Mangayo kong 30%. Gumao na, wala pa kami ikabayad. So, naundang. So, kanang 30%, Congressman Singh, kinsay na ngayon ang babae o si alias Ken? Si alias Ken, siya ay mo distribute sa mga babae. Pag storya niya, ana, nga mangayo sa advance nga 30%, diha tong mga babae. Diha tong usa ka babae. Usa lang enda. Tapos Julia, o katong mga duha ka babae ng iyang giingon. And siya nga, di sa tapadayon sa interview kay mangayo sa Mig-1, down payment. Ingon ko nga, wala pa man mahuman ni alias Ken. Siya nga, dili na lang sa pod ni. Ko nga, sige, kamo may hangyo nga volunteer mo niya. Kaning niya, ang atong sabot ani para man ni sa bansa. It is to expose an erring official of government. So, Congressman Singh, inigkahuman o execute nila affidavit pinaagi sa abogado. Unsa man, mo na to'y panahon nga ilawog sila dito ni Ralph Recto? Sa ilawog, wala ilawog. Tinuntura na ni Matibag. Ikiha nila. Sila mo file silang kaso nga biktima sila sa human trafficking. Pastilan. Dili pareha sa pauswag aning
parang kaning bakakon nga NBI na ang amo ko no honey trap mao to Oh, honey trap ang word nga gigamit, ha? iyang gihimo na mang-recruit ko ng mig babae unya idulot na mo sana ipaon Ah, sa mga opisyal. Binuang kayo. Ikaw ba top official ka? Dulitan kag babae? Kay mudawat ka ba? ikaduha. Pero idulit pa po ako na lang. Iyati na no. Mao lagi. So, kanang iyang giyong honey trap, it's a lie. Pero ang naitabo, maunay naitabo. Itong 26, wala mahina yon. Unya, laog magkwarta siguro ni ang bayutihan ning dawat siya og kwan, offer. Aning ni ang a certain Ambit Nabos, kani si Ambit Nabos, turns out pala tao nila ni Vilma Santos. Direkto. Gitawgan Taga siya. Batangas, political ka ng personnel sa mga kwan, mga rektor. Basta mga political kuan na siya o kuan kanang media kuan. Onya ning tawag dito niya gi-set up siya karon. Gingon nga Lito or Ken alias Ken na ay mga hapon nga moabot ugma sa gabi. So, kung pizza 27 sila nag-istorya, pagka 28 sa gabi na ay moabot nga mga Japanese tourist. Sa usa ka hotel unya iyang kontakon ni ang murag bugaw nga ang ngalan ay Monsur alias Chantel kay maoy kontak sa mga Hapon. So pagka 28 sa gabi nagdala siya ng mga babae. 5 ka babae dito sa hotel. O set up na dito sa NBI. So I'm sure katong top official ay gasugo ato nga siguro natunugan nila kay sabaan maning ni ang alias Ken natunugan itong top official gi-set up sila. Pastilan. Pagkadakop na niya gitudlo himuan may istorya nga kami ni Juan kami ni unsay ngalan ni Lian Libiste ang naghimo og plot na maghimo-himog istorya dauton ang top official. Lugar gibalitad nila in such a way nga ang mga babae oy among gamiton para tudluan na mong istorya kama oy posulti kontra itong top official na doon na sila gihimo nga muna. So, muna yung nagtabo karon nga scripted na ni ang siguro na may deal sila kay nadakpan siya mo para buhian siya pwede siyang mo himo og istorya kontra namo. So that's the real Sa story. laktod pagka-istorya, Congressman Jing, wa mo magka-istorya gyud personal or by phone ni Congressman Lian Reviste. Wag yun mi magka-istorya na kay di ba guna ko siya kaila kayo. Kanang hingan lang siya one time sa karali acquaintance ra. Iyang idea aning niyang alias Ken na ako ang kay kontra ko noning ni ang top official o kani si Libiste base ko no kay dato man ko kayo ako kunong kumbensyon nga mo imo funding. Tinan. So gadahom siya nga at the end of the day ako na contact og mo imo funding kanya at that time na tong July 26 wala man ako makontak wala man ako Sa laktod pagka-istorya, Congressman Jing, si alias Ken mo'y mangita og kapitalista og sa samang higayon siya po'y mangita og customer. Yan na ba? Dili, ang kapitalista si Leandro Libiste. Walay customer nga gipagitaan Karaan na silang customer. May karaan na silang customer, ilahang ibulgar ang ilang gihimo sometime in 2025, in 2024.
Unya, nag-abi siya nga by exposing this particular official, they will be paid also. Pastilan. Pero kung ikaw, wala pa man mahuman, unya, maningil na, ubayad gay ka. Ita. So lahi ang version sa inyo yung aktual nga panag-istoryahan ni alias Ken o sa mga babae, lahi lang po ang nanggawas dito sa NBI, pinagi sa direktor nga si Melvin Matibag. O, kaya lamang himuag script. Pastilan. So, ang atong ibutang ang bottom line is, it's the word of this Ken versus 5 lawyers. Isa na. Isa may tuohon nimo kanang dagko kani mga abogado, mga tag-ats ng mga naabot ng mga abogaduha. Do you think maghimo-himo lang may istorya para dauton ng uska opisyal? Do you think these lawyers will just risk their career para magdaot? Kaya og wala siya mo-offer nako nga muhisgot sila kabahin sa iyang gipanghatag na babae o ang ilang experience, I will not use him. Di ba? Pero I believe nga kaila mo ni ES Ralph Recto kay former senator ka mo nagkakauban pa mo during the time of GMA. Amigo man ako na. Pero kanigod ka kanigod karon, we are fighting a government that is Correct. very hostile to the people. There are officials na mga dagdag kayong mga kawatan, unsa na diha, inilang gipanghimo. Karon di ako listing gani sa Philippine Center for Investigative Journalism mo tinagkuha. Kita ka, Ano eh? kami, sa mga opposition, kagaya diya, natay mga dagang mga kauban diya. Kaning sa Duterte Riders, ilahang Cebu Alliance for Duterte, mga kauban nato. Natural mo, kung makadungog na ay gihimo nga binuang ang usang ka opisyal, gusto natong ibulgar kay we have no business being with government kung pervert ka or sexual kuwang ka, starve or whatever, dili na mayo para sa katawan. Di ba? No. Labi Hain naman, unsa naman may estado. Natay na dunggan na ilang gibuhat, we are obliged to expose them to the public. Di ba? Unay ako ang tubong. Kay naamay ning istorya nga ay experience siya kabahin sa himo aning top official. Unsa may nahitabo sa inyong kaso karon Congressman Jing? The last time akong na-interview imong abogado si Attorney Mark Tolentino, igo pa na ni-appear Ambot dito. lang og naabay ilang ikakaso na mo. Ikaw ba naabay kaso na mo? Wa ko kasubay gyud naa, wa ko kabalita, wa ko kabasa og gipailan pa mo kaso. Pareharon, ikaw naay imong kauban nga abogado, naay inyong kontra diya, pareharon, naay top official diya sa probinsya, naay nahibalan ninyong binuang sa, ibawa, corruption diya sa top official. Unya, nagkitaay mo, tulong mo katao, naay usa dito nga, ingon siya, naay ning report niya nga insider nga nangayo ning niyang top official og dakong kwarta kay iyang tagaan og concession sa quarry. So ingon mo nga ato ning i-expose. Unya naay nakasumbong giunhan mo. Unsa ba inyong sala nga wa man ninyo pa ma-expose? So, di ba nagsumon ang NBI director ninyo, Congressman Jing? Gitubag na namo na. So, personal nga ni adto ba mo? Kami, ready ni. Ang duwapod ka, ang mga abogado po, nila pong gipa subpina, ning adto po ang abogado, ning istorya na po sila sa ilahang role, niya.
So it's the word of the scripted witness versus kami na mga abogado nga ang among role ani is only to meet the women because they want to tell their stories. Ora na amo ang function ani. Wa ba mo di ba ni makapadiscourage ninyo? Ilan ang gipadako pag-ayo. I don't know kung bakit si Matibag siya may nagpadakuan onya garon hilom naman siya nga ning sulti na to mga abogado sa Bilyonaryo Channel. Ako pong giatubang sila sa interview nako kaning akong giistorya nimo. Karon mao po ni akong giistorya dito sa interview nako sa Bilyonaryo. Si Attorney Karen Jimeno. Dili katos si Juan Attorney Lacerda. Edwin og si Juan Former Braganza. spokes ni Pinoy. So sila mo nag-interview and well, we made our point and we have issued an affidavit to the NBI kung unsay amo ang role ani. Naunhan lang kay gikagat pod sa mga media wala bitaw nga I might be filing libel cases against people certain people for maligning our name, trial by publicity. So, Congressman Jing, dili ni magkapadiscourage nimo og sa inyong grupo sa oposisyon nga karong giharas na mo, wa ba ni effect sa inyong grupo nga hilom lang ta kay murag himuan tag script. Dili ta kuan. Og ilatag ipapriso di atong dawaton basta tagaan lang tag due process, di ba? We should not stop exposing this government for its wrongdoings. Kaya naninindigan man ta para sa kaayuhan sa tuang nasod. We should not be intimidated para mutiklop agato ang bibig bisag kay baluta nga daghan kaayo silag mga binuang hangtod karon ingon pahiya kayo pero patong-patong nga kaso ang ikaso kay Romualdez asa naman karon Walay. namalik Preliminary investigation stage pa. Layo pa kay tinuod. Kamait. Unya karon ilang gilaga si Loren Ligarda, ilang gilaga si Cayetano, ilang gilaga si Bato de la Rosa, si Bongo. Hasta mga bilyar si Jinggoy gani na priso na. So people who are expressing their grievance against the government, they want these people to keep quiet by weaponizing the agencies of government. So, Congressman Jing, nagsulti lang ta mas tinuod, dili ta nila pwedeng pugnan basta dili ta wala man ta mamakak, wala man ta mga manawag sa mga tao nga i-overthrow ang government. We are not doing that. inciting to sedition sana. Daganag ipagkasuhan nila si Ka Eric, itong among kauban. Unong nagkakaso nilang gipile. Napa siguro yung mga leaders siya Cebu, ipagpailan po nila. So, this is not right. Kay ang atong saligang batas, gaingon na doon na tayo katungod nga mo pakita sa kalapasan sa gobyerno. So, Congressman Jing, wala ko'y mga pangutana nimo unless na-development na yung maong storya o tawag minimo. Naunat sa ilang, unsay ilang nauna-unaan nga ikaso na mo, pero sa daghan ng mga abogado nga ako ang nagka-istorya, insaya unsa may ikaso ana ni mo. Wala man mo gipagawas nga istorya. Kwento raman ni alias Ken. So, og naamang gani, Congressman Jing, magpaabot update ini niya from time to time matawag minimo.
Yes, yes. Basta dili ka magpahadlok just because they want to harass us. Kung wala man tay sala, nagsulti raman tas kamatuoran, unya we are just exposing mga kalapasan sa mga opisyal sa gobyerno. Ay, Congressman Jing, salamat sa time. Unya, may buntag nimo, ambing kanunay. May buntag. Si former Congressman sa First District sa Negros Oriental, unya, former Presidential Legal Liaison Officer or Secretary, unya, abogado, Jing Paras.